Sa usa ka awit. Ano ba na siyang kaagi karon mao kining usa ka lalaki nga taga Pilar, Camotes. Ang atong matatampo nagdasingan nga Andoy. Ma, pa, mananghid unta ko ninyo nga moadto ko sa Balamban. Eh, Balamban, Cebu. Ah, oo pa. Ay, mag-unsa man ka dito, Andoy. Pabakasyon lang gud ko ma. Kay gilaay na ko din sa ato eh. O iya, asa man ka mo star. Pwede ra sa ilang Ate Arlene. O pwede ra pod ilang Kuya Jeffrey. Ay, unsa man dong. Ato ning palargahon si Andoy. Eh, sige, palargahan na. Pero, eh, papadlong siya mo maigsuon dito, ha? Oo pa. O maayo hinuon kay nakasuroy ka dinhi sa Balamban, Doy. Gilaay ko sa ato te eh. Kapoy sige og tubang sa dagat. Oo niya, kumusta man sila sa mama magpapa dito? Okay ra man te. O o unya, okay ra nimo te nga anhil lang ko mo istar din sa inyo. Ay nga nung dili man nga igsuon taman ka. Puyo din eh, hangtod ka na sa ay mong gusto. Nindot sa dinhi ilang ate da. Presko kay hangin. Hi! Ay, hello. Karon palagi ko nakakita nimo din eh. Taga diin day ka. Taga Camotes ko. Ni bakasyon lang ko din silang ate. Kisa may ate nimo? Si Arlene. Uy hala. Manghuday kang ate Arlene? Oo. Wa man magsulti sa ate Arlene. Uy nga naman day siya igsuon nga gwapo. Ah, oh, Ila-ila di ta uy. Ako si Leslie. Ikaw? ah, Andoy. Ah, Naunsam ko eh. Sukat lang nga, nagkailan nga atong Leslie. Dili naman hinuon ko makatug. Magsige naman hinuon ko huna-huna niya. Oh, unsa ka no? Kung ako siyang panguyaban. I love you, Leslie. Andoy. Mo na'y tinuod, Les. Bisan tuod og bag-o lang ta nagkaila. Pero nahibaw ko nga gugma ni akong gibati diyan nimo. Og hinaot unta nga di ko na mapakyason. Baka kung rapod kaayo ko kun moingon kung wa ko'y gusto nimo Andoy. Ha? Unsay buot nimo ipasabot, Les? Ganahan sa ko nimo Doy. Nga sa ato pa, uyab na ta. Oh Andoy. Ako na kang gisugot. Salamat, Leslie. Mao ba? Uyab na day mo, Leslie? Ote, Swerte ka kay butan ba yan ang bataa? mao ba te? Oo, uy. Nakaila kay ko, ana. Maong ayaw gud intaw nagbinuangi. Leslie, Andoy, unsa man ning atong gibuhat uy. Basig maabtan ang ate nimo ha. dugay pa kay itong mubalik eh. Kay daghan pa itong paliton. Ha? Tingali og mamabtos ko ining imong gibuhat ako ha. Ang kumuntos ka. Dadong di kas kamutis. At ta po, Sure ka? pulgi. Na yung mga ayaw ka nilog, ha? Ah, ah, dali. At tiwasan. Doy, nanawag na ba to sa mama? Nga naman, te? Papaulion ko no ka kay way makaatiman sa usa ka pambot na pundo at na pundo na to katong pambot atong usa. Mabuti. Kanahan pa unta ko rin hida. Ganahan ka kay naa man kay uyab. Aw, dadala na sa ato. Di ko, te, oy. Ha? Nga naman. Di pa ko ganahan magminyo. O, balik lang unya din he. Basta uli alang una tong atong mga ginikanan. Mukuyog ko nimo. Ha? Nganong kuyog mo ka? May nahitabo na gud nato. Dili pala ka mo balik din he. Luoy kaayo ko. Oh, Mao mukuyog ko nimo. unsaon nako ini ron? Oh. Ngano nahilom man ka diha? Pakuyogon ko nimo o dili? Kay kung dili gani ko nimo pakuyogon, isumbong man ti kang papa ba? Nga may nahitabo na nato aron dili ka makapaulis inyo? Sige, sige. Kuyog ta sa amo. Asa may atong sakyan ini doy? Kanang nag-parking nga bus. Muna ito sakyan. Sa kalang daan dito ka. Kay, manghingi sa ko. Sige. Sunod ayon ha. Oh, Les. Tuwa na siya. Ako siyang lipaton. Musakay kog lain. Kinahanglan nga, dili siya makakuyog sa amo. Ay pastila nimong bataa ka. Mao na gibuhat nimo sa imong uyab. Uma, Ya sa ato pa, nagkabuang na itong pangita ni Muro ng imong uyab. bala siya eh. Ay, imo na lang gud unta tong gidadi ni sa ato. Maminyo pa lang hinuon ko. Ay kay ngano man di ay. Dili di ka gustong maminyo. Dili pa ko ganahan magminyo mo eh. Kay, gusto pa kong magkaadtog laing lugar. Unsay mo adto kag Leyte? Moadto ko og Leyte, ma. Eh, naunsa naman tao ka, Andoy, ay. Di naman ka magpuyo og bahay, oy. Magsige naman nagkabiyahe-biyahe. Ay, sagdi lang gud ko pa. Eh kung Ay, maminyo na ko puhon, di naman ko makalakaw-lakaw. Ahay, nalipay naman gani kong nauli ka. Aron naa ni makaatiman sa atong pump boat. mao. Mubalik ra bitaw ko, ma. Di ko abtan og usa ka buwan. Mubalik ko din sa ato. Kinsa man ko'y imong adtuon didto? Ako ra tong suroyo ng akong magigagaw dito, ma, uy. Ayaw baya pagdugay didto ha? Kumusta naman ka? Gaw Andoy. Ora kay gaw. Guwapo. Ana gyud na. May noon kay nasuroy ka din sa amo gaw. Ay, kila ay ko dito sa amo gaw eh. Aw, dinhi gaw, di gyud kalaayon dinhi gaw, gyud daghan kay chicks dinhi. Oh, yatis ra. Ay, atis na gyud. Lagi. Ugma, na ko'y palaila nimo. Gaw, palaila nimo sa mga gwapa dinhi sa among lugar. Kini si Malane, kining usa kani kini kini kining taas oh, si Ginalyn. Si Andoy dai ni, akong gagaw. Hi Doy. Hi Andoy. Hello. O yan, unsa may tanaw nimo ning duha ka babae nga akong gipilaila nimo, ha? Okay ra gaw. Mhm. Gwapa unya, mga buutan. Ya, unsa may dugay-dugayan nimo? Pagpili dayon kung kinsa imong panguyapan. Mao na. Oh. Andoy. Ganahan kay ko nimo, Lin. May chance ka ko nimo? Basig minyo ka. Unya nang uyab ka nako. Ha? Dili taon eh. Ulitaw taon ko. Bisag imo pa pangutan unang akong igagaw. Sige na, Lin. Sugtan ako. Sige na lang, uy. Ha? Klaro di ay. Unsa man, uyab na ta? O lagi. Uyab na ta. Anak ba? I love you, Malin. Uy, Andoy? May paglaom ka ako nimo. Oh, oh, naa kaayo. Ang buti mo ipasabot nga, uyab na ta. Oh, Yes! Ha? Nauyab nimo ang duha si Malin ug si Ginalyn? O, gaw. Grabe ha. Naunsa nang kagaway? Gadublin magkaguyab. Aw, ako'y mahimo ini, gaw. Saan nga? Isugot mo sila na ako. Oy oy oy. Pag-amping ang gigawa, nga di magkahibaw anay ang imong uyab. Kay na, patay ka. Ginalyn, nakikita lagi ka nako. May tuyo ka? Naala ko ipangutanan nimo, Doy. Oh, unsa man na, Lin? May lain ka bang uyab gawas nako? Oh, wa. Wa, oy. Ikaw rin na akong uyab. Bakakon! Unsa man ka? Managpa man ka? Tungod kay bakakon ka? Malin! Gawas ka magitaguan! Unsay? Uy. Unsa to'y ingon nimo? Si Ginalyn ra ang imong uyab? Grabehan nimo sa? Gilumpong man minimong manag-agaw? Unsay manag-agaw? Manag-agaw in taon ni Doy, uy! Ha? Naghibaw na imi sa mong sekreto. Ug among nahibaw-an nga gilumpong di imi nimo. Pasayloa lang ko ninyo. Ay, ayaw na lang pagpangagpasaylo, Andoy. Karon pagpili. Kinsa man gyud ang mong duha, ang bugat nimo. Sorry, Malin. Pero mas mahal na ko si Janeline kay nimo. Oh, okay ra na. O karon kay si Agaw Ginalyn man ang imong gipili. Ayaw nagbinuangi ha. Pakasli gyud eh. Oh, uy! Ako ni minyuan. Unsa man, Ginalyn, makigminyo ka na ko. Kaya ako pahibaw na ako maghinikanan. Oh, kung kaya ko nimo buhion. O sige, magminyo ta. Dali aras panahon day sa. Karon may anak na ta. Mao gyud. Mura lagwa, no? Nahinumdum pa ko nga duha mi nga imong uyab. Tugnaw na, oy. Nakalabay na to. Kung si Malin pang imong gipili, siya untang imong asawa ron. Asa man sa kumupili niya. Nga, mas love man di ka. Oo na, mutuon ako nga mas love ko nimo. Sige day. Magpalaod ako, ha? Maayo unta og daghan kong makuhang isda ron. Aron makapalit ta sa atong panginahanglanon dinis bay. Sige, Doy. Amping. Oh, nagka-problema man ang makina sa pambot. Patay-patay man ang andar. Ako sa ni Chikapon, eh. Unsa may problema ini makina, ha? Akong paandaron, be. Oh, no, Ginoo ko. Nisiga ang makina ini pambot. Ay! Tabang! Tabang! Doy, Sakit niya ako tiil. napaso ang imong duha ka tiil sa pagkasunog sa imong pump boat. Maayo na lang gani kay may nakaluwas pa nimo. Og gidali kag daddy ni sa ospital. Kinuo ko. Unsa man? Magsige lang kag ingon ana. Oh, Dili ka maning kamot nga maayo ka. eh, gibuhat na nako ang tanan day. Pero di pa gyud ako makaya. Sakit gyud ako tiil. Di ko makalakaw kung dili mag crutches. Unya unsa may karon nato ini kung dili ka maayo. Mamatay ta inis gutom. Day. Day, aasa man ka? Nganong nagdama kag bag? Doy. Wa ko mangandoy nga makig-uban og lalaki nga inutil sa tibok na kong kinabuhi. Ginalyn, Day, ayaw nagbuhatan ako. Magpunsa naman lang ko og ang atong anak. Ako ning ibili nimong atong anak. Aron na makatabang nimo. Ginalin, bana intawon ko nimo. Kasado ta. Maong maluoy ka day. Ayaw intaw kong biyai. Bisag mamatay kapag hinilak diha, Doy. Oh. Dili na makapugong sa akong pagbiya nimo. Ginalin, tay, maluoy taon ka na ako. Mubiya ko nimo. Kay mangita kog lalaki nga dili inutil. Oh, Ginalin, day! Maluoy ka! Ay kong biyai! Ginalin! Nibiya si Ginalin ako, kay lagi, inutil nako. Main lang gani kay ni ako'y anak nga makatabang-tabang nako. Sa pagkaron, di gyapon ko makalakaw kung dili maggamit og crutches. Nagabaan na sa tingali ko sa mga babae nga akong gipasakitan. Sa mga lalaki nga naminaw karon, ayaw ko ninyong sunda. Ayaw mo pagpasakit sa mga babae, kay muabot ra gyud ay ang gaba. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RNN. Handumanan sa usa ka awit. Ano po daw siyang kaagi karon mao kining usa ka babae nga taga Katarman, Liloan, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasingan nga Irene. Love, 6:00 pa man ang misa. Nganong sayo man kayo ta dinhi simbahan? 4:30 pa man. Ay, love. Oh. Ngano ka? Naa kay problema? Love. Unsa ko nimo kamahal? Unsa man ang pangutana, love, uy? Siyempre, love na love na love na love na love kaayos tanan. Oh. Ngano ni duko ra man ka, love? Naa kay gustong isulti? Love. Di ba magkagunsay gusto sa akong pamilya, di ba? Og naibaw ka, nganong gikontrahan ka sa akong ginikanan. Oo. Kay gusto nila nga magpari ka. Pero love, wa sila nahimo kay di-fight ka para natunduha, di ba? Oh, love. Ni-fight ko. Pero love, di na nako kayong supakon akong mga ginikanan. Oh, unsay buot nimo ipasabot, Raymond? Love, makigbuwag na ko nimo. Kay magpare ko. Unsa? Mao ka na. Seryoso? Sorry. Pero, ayaw kalimot nga, love kay tika. Bisan pag di na ta magkita, di mawa akong love nimo. Sorry kayo, Irene. Day, Irene. Kung love pa ko niya, dili unta ko niya pasakitan. Pero ako makasulti niya, ana, day. Kaya dili ko gusto magsa-delfish. Unsa may laban ako? Ginoo ang akong karibal. Og dili ko gusto makigkompetensya sa Ginoo. Tungod sa iyang gibuhat, no? Mahadlok na lang hinuon ko busod sa simbahan. Mahadlok ko mahinumdum sa kasakit. Kay grabe kasakit ang iyang gibuhat, day, uy. Sakit kaayo. Basig pinagid mo, para ka mo sa usag-usa. Sige lang, day. Ingon sila, kung naitaw nga mawa, naitaw nga moabot nga mas better pa kaysa ni Raymond. Pero day, dili gyapon ko magpakawa sa paglaom. Magpaabot ko ni Raymond. Magpaabot ko nga mobalik siya. Day Irene. Everyone, let's congratulate Irene, our new HR! Thank you, Ma'am. Thank you, everyone. Day, mabisi na ka, day. Kay HR na ka. And for sure, maka-move on na ka. Amaw. Kusog ka sa uwan, uy. Ang saon man ako pag-uli, ani. Basta na ba kaayo ko? Miss! Share tag tayo mo. Salamat, sir, ha, pero basta naman kung kaayo ko. Eh, malasa na ako, uy. Ako swerte. Ha? Swerte ko. Kay kung muwa pamuwan, di ko makapagitag paagi nga matagad ko nimo. Ikapila na nako ng bantay nimo nga magatang og jeep ni miss. O dugay na ko gusto makigilailan nimo. Clyde ko. Irene. Pwede na ko makuha imong number, Miss Irene? Ha? Ay! Unya! Unya, mo to. Sige na may text-text o tawag-tawag. Unya, iya kong ihatod sa bay. Dili na kayo ko laayon kay na naman ko'y kauban permi. Ay, mao din blooming na kaayo ka, ha? In love na ka, te. Ganahan ko niya og malipayon ko karon. Mao na. O kung manguyab nimo, sugta dayon. Oh, ha? Kisugot ko nimo? Oh, Clyde. Yes! Oh, yes! I love you, Irene. Hoy! Happy third anniversary, mahal. Happy third anniversary pod, mahal. Oh, ingon ka, managkot ta maong gipailis ko nimo. Dili pa ta mangadto? Mahal, nagsabot na tandaan ha, nga dili ta. Wala, di. Di ta manood sa simbahan. Mahal, actually, dili ta man lakaw. Ha? Gipailis-ilis ko nimo niya. Ani ra dita sa bahay? Mahal. Oh. Mahal kay tika. Tulo na ta katuig. Og enough na na. Para nako na makaingon ko nga ikaw na gyud ang babae nga akong gipangandoy nga makauban sa tibuok na akong kinabuhi. Will you marry me? Mahal. Mahal. Yes. Yes. I love you. Thank you, mahal. I love you too, mahal. Oh, mahal. Wa pala ikaw mabdos, no? Bitaw, no? Ganahan kay kong makabibita. Mahal, pa-check up ka ta. Oh, sige, mahal. Unya, inig-out na to gikan sa trabaho. Diretso ta pa-check up. Niya na ang result. Oh, unsay result, Doc? Kinsa may hina problema na mo sa kumbana. I'm so sorry. Pero si Mister ang naay problema. Oh, ako? Huwag ko iayo! Huwag ko ikapuslanan! Mahal, sakto na! Mahal! Biyahin lang ko, Irene! Huwag ko ikapuslanan! Di ta ba kayo mong pamilya tungod na ko? Kay pao ko! Nagkabatik ka? Pao ko! Mahal, ayaw pag-ingon, anak. Good! Ko! Bisan pagbaog ka, Pero dili na rason para bihaan ti ka. Daghan og paagi kung gusto na itong magkaanak. Pwede tang mga dapog bata. Mahal na yung pagpakawa sa paglaom. Please, sakto na. Mao ba? Kaluoy ko. Mao lagi. Nag-uol sad baya ko. Pero mas grabe ka apektado si Clyde. Kay gusto na gid niya nga naami anak. Oo, di ay nga murag lutaw kaayo karon. Murag kag wa sa imong kaugalingon nga motrabaho. Mao gyud. Unsa may sulti sa atong manager day bahin sa nipahawa ka tabahante? Mag-hire taglain? Oo, day. Next week, mang-hire na kuno ta. Ay, I hope ma-okay na imong bana para makakonsentrate na ka sa imong trabaho. Ikaw ra ba to'y tig-interview? Hinaot pa unta. Day, mauna to tanang applicants no kay mauli na ko. Ay, napay usa day. Naawahi man siya. Ako na lang gidawat kay di pa man sad cut off. Siya na lang mohatag nimo siyang resume, ha? Ayaw pagdali-dali og uli, good. Sige, good. Pasudla na siya, Day. Good off. Good afternoon. Have a... Oh, Raymond? Irene? Uy, kumusta? Your resume. Yeah. It's been a... Very long time. Yeah. Kumusta ka na? So, you're applying for... Kumusta? Raymond, ako maoy mo interview. So please stop asking me questions. Sorry, gusto lang kong hibaw kung okay ra ka. Okay na ko. Okay na? Happy? Sorry. Sorry na, sad. Mao na last na kong nadungog nimo. Og mao sa na isulti nimo nako karon? Wa ka pul ana nga word? Sorry? Okay. Let's be professional here. So, based sa imong resume, nagtrabaho ka sa abroad year... Oh. Di ba, mauni nga year nga nakigbuwag ka nako? Oh. Uwak mo din pagkapari. Nilarga ko sa laing nasod. Ah, okay. So, nag-give up ka sa atong relasyon kay magpari ka. And then, waday ka mo dayon pagkapari. And nilarga ka sa laing nasod without telling me? Oh, sorry. Sorry na, sad! My God, Raymond! Nagtanga na ko na imong pagsigig sorry? Say sorry kung sincere gid ka. Dili lang tungod kay nakasa ka. Irene, paminawa ko. No need. Klaro na nako karon. Naghimo ra din nimong rason ang pagpari para magbuwag ta. Ha, nice! Natuman kini mong gusto. Ay, noon, for sure, wa man gyud ka magmahay, no? Kay natuman gid ang imong gusto. Nakalarga kas laing nasod. Mas gipili gid nimo imong career kaysa sa atong relasyon. Oh. Pero, mao to'y pinakasayop na kondisyon. Sayop? Dili, uy! Wa kay sayop, Raymond. At least ikaw natuman ang imong gusto. Og ako, na-promote ko sa akong trabaho. And look at me now. Ako pa mo ini-interview nimo. Og naaran ako kung dawaton ba ti ka o dili. Irene, dili, dali para nako pagbuwag nato. Og gani ikaw mahinungdan. Nganong ako mapadayon pagkapari. Ay, wow! Ako? Nag-joke ka? Kung tinuod nga ako mahinungdan, ibalik unta ka nako. Nagpakita unta ka nako. Wa unta ka mo larga. Kay ba kag pila ko kabuhan nga nagpaabot nimo nga mobalik ka, ha? Unya karon may bawaan lang nako nga wa gid ay ka mo padayon pagkapari. Eh di ko gusto ikaw may basulon sa akong mga ginikanan. Nganong wa ko mo padayon pagkapari. Mao nagpalabay una ako og pila ka tuig. Pero wala na akong nahibaw-an nga minyo na ka. Mao na lang wa na ko nagpakita nimo. Kay nahibaw kong malipayon ka na sa lain. Pero bisan gamay, wa makuhain akong love diya nimo. Ikaw lang gyapon akong gimahal. Raymond, Pero ini nga itong pag nagkita karon. Basin og tuyo na lang sad ni. Aron magka-istorya ta. Aron doon na tayo closure. Ug aron sad mahibaw ka nga bisag wa na ta. Mahal giapon ti ka, Irene. Excuse me. Raymond! Mahal gihapon ti ka, Irene. Dili mawa si Raymond sa akong huna-huna. Wa pa gid ay ko makamove on niya. Mahal? Oh, mahal! Naunsa man ka, uy! Hubog na sad ka? Pila na ko kakaadlaw nagsige gubog-gubog. Ug dugay kay ka mauli. Aw. Bantay di ka. Wa na mangugas imong kaugalingong morning. Ngaging mga adlaw. Clyde! Biyahe na lang ko, Erin. Wa na rason. Pero padayonon pa ni nato. Oh, kinsa man eh? Hello? Love. Oh, Raymond? Hubog ba? Asa ka? Dali, dali. Higda na. Huwag yung kailangan kadadaan ni mo. Diniragis motel. Love, kimingaw na kay kuyo. Ay, kung biyahe, please. Oh, Raymond. Love, please. Raymond. Lagi nahitabo na mo ni Raymond kapi. Ang kuno na ako. Gimingaw sad kaayo ko diya. Diyos ko, kada kong sa ining akong gibuhat. Oh, usa naman di kabuan nga wa na ko tungahi sa kong binuang sakit. Oh, dili ka. Magpiti ko. Diyos ko, positive. Mabtos ko. Unsaon man din ako. Oh, si Raymond. Sultihan ka na ko siya. Oh, hello, Raymond. Magkita ta. Ha? Mabdos ka? Ug ako mo'y amahan? O, Raymond. Kay imposible si Clyde ang amahan. Baog siya. Yes! Yes! Nalipay ka? Ay, Raymond, akong sayop ang akong gibuhat. Oh. Ang atong gibuhat. Minyokod ko. Unsa kay bation sa kumbana no kung may bawo siyang mabdos ko, nga nahibaw man siyang dili sa makaanak? Unya, unsa may plano din nimo, ha? Dakong sayop nga nagkita patagbalik, Raymond. Ilabi na nga naa pag kinahitabo nato. Oh, Irene. Sugod karon. Ayaw nagpakita na ko, Raymond. Magkalimtanay na ta. Oh, unsa? Unya si Clyde. Ang imong bana. Makigbuwag ka na ako. Oh, Clyde. Sorry. Tugod ba ni Raymond? Oh. Mabdos ka. Ug siya ang man. Clyde! Ngano? Nakita na ko ang pregnancy test sa basurahan sa CR. Ug nahibaw kong dili ako mayaman. Clyde, I'm sorry. Abi nimo. Pagkakita na ko sa pite, kaingon ko nga, andam ko mudawat sa bata. Di lang kabawaan na ko, Irene. Irene, mahal ka ka. Di ko gustong mawakan ako. Please. Pwedeng magsugot ang balik sa sinugdanan. Tawag ako bisag unsa. Pero andam kong dawato ng bata. Dili na mo pwedeng akuon ang bata nga bunga sa akong pagpakasa, Clyde. I'm sorry. Pero magkalimtanay na lang ta. There are times when I'm Mahal nako si Raymond, ug mahal sad nako si Clyde. Pero pareho nako silang nasakitan. Mao nga ko gipili nilang duha. Mas nag-focus na lang ko sa akong anak. Dili na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Handumanan sa usa ka Ano pa na siyang kaagi karon? Mukining usa ka babae nga taga Misamis Oriental. Ang atuan tatampo nagdasangan nga Hana. Magdali ko. Maliit na gid ko inis klase. Eh, kaya sad ako nakamata, uy. Ay, oh, oops! Uy, Tela, sorry. Sorry sa misa. Nagdali mo gugo. Ay, nagdali man sa ko. Sorry sad migo ha. Maayo gani kay wa masuko ang lalaki nga imo nabanggaan dayhan na. Wa man sad hinuon day. Unsaon nga parehas maming nagdali. Sa sunod, sayo gyud og mata aron dili ka magdali-dali ug dili sab ka malate. Maulagi day uy. Saon nasangit man gud ko sa Facebook good. Mao na diha. Sige ka magud og Facebook bisan og gabi na. Dagway bayas na madlong. Mura sa kag sayong matug da. Dugay bitaw ko matog, pero dili pa sad ko mag-Facebook uy. Magunsa man day ka? Magduwag online games. Saba dia uy. Parehas ra ta no. Morning ma'am. Ah, uy, hilom na uy kinaanas ma'am. Day, wa na magyud klase. Unsa man, muuban ka na mo? Asa man day? Sa atong usa ka classmate, Magunsa man ka dito? Mamutong ta. Hay, dili lang ko day uy. Sa sunod na lang kay naa pa man ko'y buhaton sa amo. Ah, mao ba? Oh, sige uy. Unya, una lang minimo day. Sige day, kay mauli na lang sad ko. Okay day. Babush, ingat. Hi. Uy, hala. Ang ako man yung nabanggaan. Nahinumdum pa ka nako? Nahinumdum, uy. Ikaw man tong ako nabanggaan atong usang adlaw. Abi na ko, nalimot na ka. Makalimot ka ako nga ako man tong sa. Sa, sadto na ako eh. Kay, wa ko magtanaw sa akong gilaktan. Kaya nagdali mo sa ko. Hapit naman sa kumalate. Ako sad, hapit sa kumalate. Maong nagdali ko atong maayo. Nagsigil man tayo istorya noon. Wa gyud ta magkailanay. Bitaw da. By the way, ako din si Christopher. Ikaw? Hana. Okay, nagkailanay na gyud ta. Okay ra nimo Han, makig-amiga ko nimo. Okay kaayo. Salamat Han. Mao ba? Nagkaila-ila mo sa lalaking imo nabanggaan? O day, og nakig-friends yan ako. Maayo hinuon. Kay naa na kay bag-o nga friend dinhi sa atong eskwelahan, day. Nalipay ra sad bitaw ko, day. Kay buotan man si Christopher. Abi nimo Han, lipay ba akong nga nagkabangga ta. Ha? Nga naman? Kaya nagkaila man ta og nagkaamiga. Ganahan na sad ko nimo, Chris. Kaysa akong tan-aw nimo, buotan man ka. Mas buotan gyud ko sa picture kay di man ko mulihok. Joker sad ka da. Murag magkasinabot kita ini kay ganahan ba kog tawo kasi aw. Wow ba? Uy, hapit nung kumalimot na. Sa unsa man? Ugma ba? Adto ta sa amo ha? Ha? Magunsa man tas inyo? Buadto mo gud imong mga classmates sa amoa kay musuroy sila. Nya, nabi ako yung mga friends sa imong mga classmate. Maong adto sa didto. Ron sad ba magkabanding-banding ta ba? Ah, sige sige. Moadto ko sa inyo ugma. Oh, Chris, ingon ka nga. Naang ako mga classmates din eh. Wa man nakita din sa inyo. Oh, sorry Hana. Di tinuod nga niyang imong mga classmate dinhi sa amoa. Unsa? Nga sa ato pa. Imo lang kong giilan. Pasensya ka na, Hana. Kun mao na, mupauli na ko sa amo. Di ka may mong pauli. Buhi ko, ayaw ko guniti. Di ka may mong pauli sa inyo. Kundi ta ka maangkon, Hana. Unsay buti may pasabot. Ibog kay ko nimo, Hana. Christopher, ayaw! Manuoy ka, ayaw ni buhatan ako. Sa buhaton nimo, Hana. Human ini, mahimo na bitaw ka mo pauli. Han. Chris, ayaw! Lain na ni mo, Chris, uy. Dili ta uyabo niya, imo ko gilaptan. Sorry kay na. Unsa ko nga ibog man kay ko nimo gud. Nya, kung ako kang panguyaban, nya di ko nimo sugton. Ang pasensya na gyud kay nga ako kang gipugos. Kalimtan ko ni kita buak, Chris. Kung mahimo, ayaw nagpakita na ako. Ma, human naman gyud ko eskwela. Mananghid unta ko nimo nga manarbaho ko. Asa masad ka manarbaho? Ato ko sa Cagayan, ma. Nala si Kinak. Pag-amping didto, ha? Ikaw di ang bagong kauban namo din, eh? O, day. Ay, ako di ay si Arnie. Ako sad si Hana. Amiga na ta. Ah, sure. Dayan, karon Domingo ba, wa man tay trabaho. Kuya ta. Asa man ta, day? Manuroy ta. Kaya naasa ko ipaila-ila nimo. Ah, sige, day. Day, mao ni akong giingon nimo, akong ipalaila nimo si Idoy. Doy, akong gwapa nga amiga si Hana. Hi, Han. Hello. Pwede ko mangayo sa imong number, Han? Ay, salamat in town. Humanagi ko sa akong trabaho. Oh. Ni amay nanawag na ako. Hello? Hello, Han. Kumusta? Kitsa ni? Ako ni Oy, si Idoy. Kadubang amiga ni Arnie. Aw, ikaw di ay ni Doy. Ako in town ni. Nanawag mo lagi ka na ako. Nangumusta ra ko nimo. Aw, okay naman ko. Maayo noon. Han, naunta ko isulti nimo. Unsa man na? Ayaw lang kasuko, ha? Dili lagi. Unsa man na? Kuan, Han. I love you. Oh. Idoy. Mo na tinuod, Han. Sa una ko pa lang pagkakita nimo, ganahan lagi ko nimo. O hinaot unta nga dawato nimo nga akong gugma. Kuan, Doy. Pasensya na ka, ha? Nga dili pa na nako matubag. Okay ra, Han. Okay ra. Andam ko magpaabot hangtod kanusa ka maluoy nako. Mao pa, day, naguyab di ay si Idoy nimo? O, day. Unya sa plano nimo. Imo ba siyang sugton? Ambot, day, uy. Para nako, day, no? Okay raman nga imo siyang sugton kay buutan mo sana si Idoy. Salamat ay nga nisugot ka nga magkita ta, Han. Wa man ko'y trabaho, Doy. Maong pwede ra akong makagawas. Unya, kumusta naman tong akong giingon nimo? Kuan, Doy. Sige na, Han. Sugtan ako. Tinuod ka ng imo nako, Doy? Han, dili mahitabo nga manguyab ko nimo kung binuang na ning ako nimo eh. Maong sugta na yung taon ko. Sige na lang, uy. O, Idoy, uyab na ta. Salamat, Han. Abi nimo, lipay kay ko nga gidawat nimo ang akong gugma. Maayo hinuon nga imo nang gisugot si Idoy, day. Naluoy man ko ni Idoy, day, uy. Og, ganahan man sa ko niya. Okay, good luck sa inyong relasyon, day. Nitong umaga lang. Oh, Doy, nganong nanood man tayo ng kwarto? Dugay-dugay na ta nga nagkauyaban. Pero, wa yun na hitabo na to. Oh, Idoy. Mahinaot ko nga niinihing higayon na. Dili ka rin mo paliparan. Oh. Oh. Idoy. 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 Dili na di ka virgin. Sorry, Idoy. May angay ka pang masayran ako. Ano man? Nahilabtan ka sa imong uyab sa una. Uha. Oh, kinsa may nakauna nimo? Ako rang amigo. Iya akong gipugos. Oh, unsa? Okay na, Doy. Kaya imo kong buwagan. Karon nga nahibaw na ka nga dili ikaw ang nakaunan ako. Biyain ako, Doy. O kalimtin ako. Dili, Ana. Oh, Idoy. Mahal di ka. Ug dili na ko iksapayan kung unsa ka. Unsay buot nimo ipasabot? Wa ko'y labot sa imong kagahapon. Ug bisan unsa ka pa. Mahal ta gyud ka, Hana. Idoy. Magminyo ta. Ha? Magpakasal ta. Aron makaingon ta gyud na tinuod ang akong gugma nimo. Salamat, Idoy. I love you, Hana. I love you too, Idoy. Kung tinuod kang nagmahal sa usa ka tawo, dili nimo iksapayan ang iyang gidangatan. Og dako ang akong pasalamat sa Ginoo nga may lalaki pa nga tinuod nga nagmahal nako. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Sa usa ka awit. Ano pa ta siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Talisay City, Cebu. Ang atong matatampo nagdasangan nga Mildred. Mildred, naga. Dugay naman kita. Panahon na siguro para mo settle down ta. Ha? Alan, unsay? Oh. Mildred, will you marry me? Yes! Oh. Yes, Alan! Yes! Excited ako mobalita ni ate nga engaged na mi ni Alan. I'm sure, malipay gid siya para nako. Ay, moadto ko siya boarding house. Te! Te! Oh, Mildred? Ngano naghilak man ka, te? Hindi, Mildred. Buwag na ni Kuya Mike ni mo. Unsa? Kadugay na ninyo, te? 7 years na kun mo ni Kuya. Ngano man, unsa man nahitabo? Unsa man hinungdan? Dali. Arita sa sud. Istoryahan ka kung sino nahitabo. Unsa? Nagbuwag mo kay nasakpan nimo siya nga nasa ikaubang babay? Pero te, sigurado ka nga uyab gyud niyang babay. Basin og ka lang. Mao gani ang dako akong sayop, tay. Kini diretso ko pa masangil niya nga naa siya babay. Pero di ay iya din gigagaw. Nauwaw kaayo ko. Kaya nag-iskandalo magyud ko tungod sa akong kalagot. Oh. Mao nga ikaw, day. Kung doon na makipagduda ni Allen, pangutana gyud una. Kay ba sino pagbahay kasama na ako? Dili na mahitabo, te. Kay abi nimo, karon, wa na gyud ko'y pagduda niya. Ang tinuod, te, nag-propose na siya nako. Engaged na mi. Mao ba? Happy ko para nimo, day, Mildred. Uy, kaluoy sad sa imong ate, no? Langga. Pero sa tinuod lang, langga. Nabala ka ba ako nga mahitabo na nato simba ko? Ay, kabala ka? Dili og di gina mahitabo nato. Kay di ko magbuhat og butang nga ikaduda o makapasakit nimo. Bantay, ha? Lagi. By the way, mananghit ko nimo nga akong uban-ubanan si ate. Manglaag mi para malimot siya siyang ex. Ah, sige, wala na'y problema. Basta pag-amping, ha? Kay pakaslan pati ka. Sus, baya. Wow! Kanindot sa mga sinina dito, day, oh. Dali, dali, ato ta. Hoy, te! Huwat ako, oy! Ay, nisutoy lang ba siya dagan? Gipasagdan lang kong nagdaan ning daghang kinumpra og mga paper bag. Te! Oh, ay! Ah, nabusbus na kyud. Miss, tabangan ka. Oh, kahumot niya. Oh. Miss, nasugo ka? Sorry. Itabang lang ko kay naluoy ko nimo. Ayaw lang kog tutuki, miss. Oh, ha? Ay, waoy. Salamat, ha? You're welcome. Abi na kung nasuko ka na ako, da. Ay, kahamis niya daw, uy. Mas babae pa man siya panit kaysa na ako. Day! Naunsa! Mao dahil wa ka mo sunod dayon kay naamali kay amigo nga gwapo. Ha? Dili, te, oy. Igo na ni siyang nitabang nako, te. Imo man ko kung gibiyaan, good. Okay ra sa dako kung gusto kang pig-amigo, miss. Oh. Sure. Tagay ko si mong number, be. Oh, hoy, ate! Day, makiglaag si Zyril nato. Makigato siya sa bar. Unsa man, Gora? Ha? Ay, kamo lang ti, uy. Wala ko'y oras ni Allen. Sige na lang ko taglaag. Ako na siyang atuon sa ila, te, aron i-surprise na ko siya. Ay, sana all. Masuya man pod ta. Sige, uy, ako na lang. Day. Oh. Imong gihubo ang engagement ring ninyo ni Allen? Wa na lagi siya mong kamot. Oh. Uy, hala. Naaraman to sa akong kamot, eh. Ay, Diyos ko! Nawa ang singsing! Hala, day. Naara ba ko'y nadunggan nga kung mawa ko no ang singsing? Bati ko na og meaning sa inyong relasyon. Oh, simba ko in taon, di! Unya, unsa man? Imong sultihan si Allen sa tinuod? Oh, ha? Langga, matuog na ko ha. Ha? Pero sayo pa man kaayo lang ka. Alas 6 pa baya. Langga, naaday ko isulti nimo. Naglain na akong lawas ko. Kung noon sa man na, ugma na lang ha, okay? Okay lang ka. Bye. I love you. Ato na ko si Sila. Doon ako silang Allen. Ay, gikulbaan man ko eh. Oh, si ate. Hello, te? Day, asa ka? Padoon ko silang Allen. Nga naman, te. Ha? Magunsa man ka diha nga. Naama diri sa bar ang imong uyab. Unsa? Nagunsa man sa diha. Ingon siya nga naglain ang iyang lawas. Arian na lang, para mahibaw-an nimo. Asa mo nga bar, te? Oh, Mildred? Abi na kong naakas, bay. Oh. Kaya naglain ang imong lawas. Bakakon ka man ding dako. Langga, naglain bitaw akong lawas. Pero sa akong nagipugos mo gusto akong mga amigo, gud. Giadto ko nila sa bay. Nung ikuyog na lang ko nila din, eh. Sorry lang ga, pero naglisod gyud kog balibad nila. Mao ba? Maong na mahala na lang ka, ha? Bahala na lang mamakak ka na ako, basta dili lang ka makabalibad sa imong mga amigo. Mao ba? Baby, kano kay pa nimo nibalik, uy? Oh. Mildred, langga, naisayop. Huwag yun ka mag-expect nga makahimo ni ka na ko, ini, Allen. O sige! Pag-enjoy mo din sa imong baby! Kay wa na ta! Buwag na ta! Day, day, sakto na intaw ng pagsige na mag-inom, uy. Pila na kabuan nga ingon, anak. Dili ka na magkani-hapit mo kaon niya. Sige lang kag inom. Ang imong trabaho, napasagda na gani nimo. Day, sige na, sakto na na. Tinuod, siguro na imong gingon, tino. Gana ay meaning ang pagkawaha sa singsing. Basin og dili gud para kami. Day, Mildred. Dili gud ay basihan ang gidugayon, te. Og bisan pagkaslunon na mo, no? Kung magbinuang ang tao, magbinuang gyud. Istorya na gud in town. Ganina ra gyud may nagistorya diri. Pero karon pag ka ni tingog Zyril. Abi nimo Mildred. Dili deserve nimo ang ingnon anaon. Ako kung makauyab ko sama nimo, di na ko binuangan eh. Bawat taro nga imong kaugalingon. Sakto na nang inom nimo. Buhata ang tanan para magmahay si Alin. Nagibinuangan ka niya. Zyril. Mojote na ko, te. Ah, wow! Milagro da. Murag gaan lagi kay kag aura karon. Naka-realize lang ko, te, tungod sa gisulti ni Zyril. Sakto siya. Kinahanglan nga magmahay si Allen sa iyang pagbinuang nako. Good. I'm so happy. Nga nabalik na gid taon ang akong manghod. Buhaton ako ang tanan, te. Makigbalik og magpakiluoy lang siya nako. Awa niya. Moabot ra gyud niya ng adlaw, te. Ay, salamat. Humanagid akong trabaho. Ay, mag-gym ko karon. Nindot mo sa Dennis feeling nga magsigig pagwapa. Oh, kitsa man eh. Hello? Mildred? Oh, Alan? Sorry ha, if nanawag ko nimo kalit nimo after pila ka buwan. Pwede tang magkita? Ha? Makikita siya nimo? Ote, basin og naka-realize na siya kung unsa iyang gisayangan. Ayaw pagkikita. Oh, Zyril. Pakikita tuod. I'm sure, makigbalik na nimo. Ha? Wa ko makikita nimo para makigbalik nimo. Unsa? Unsa ba tayo mong tuyo? Sorry ha, pero mangutana lang ko kung pwede ba na akong makuha ang sing-sing. Ha? Kuan magud. Kining, wa naman siguro yung rason ba para anak pa to nimo? Wa na ang sing-sing. Dugay nang namatay. Usa? Wa ka kay baw? Nagdungan mo kamatay. Wa gini kay ayo no bisagot saon. Hala no, katawa ang niya. Nagkatawa ko si Hugo Igor nga nagdugan sila kamatay. Ay, tuod di ay. Pila naman mo kabuan nga buwag ni Allen? Kamo na lang ni Zyril, oh. Ha? Dugay na ba yung napaabot nimo? Sige na gawin, Zyril. Sulti na. Oh. Di lang nako tason kay nakaibaw man ko nga dili pa gid completely nga naka-move on si Mildred. Pero usa lang ako ikasulti nimo, Mildred. I love you. Ug andam kong magpaabot nimo. Dili na ka magpaabot, Sai. Oh. Kay gisugot na tika. Yes. Dili gid ka magmahay, Mildred. I love you. I was down and out and feeling so I was astray. Happy na gid unta ko mo give up. Pero swerte lang kay nagkaila mi ni Zyril. Ug wa ko magtuo nga naa ra diay siya nga nagpaabot nako. Maungwa ko magduha-duha og sugot niya. Karon, anniversary na sa among kasal. Og thank God nga wa gid mawa ang singsing. Malipayon kaayo mi. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.